Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios ug pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa ug naghimo kami daghang mga milagro? Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha ang mga suba og ang hangin mihapak og mikuso-kuso ni adtong balaya, natumba kini og naggunob. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti niining mga butanga, ang mga tao natingala sa iyang pagtulunan, kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo og dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lain na sad ning importanteng pagtulunan ni Jesus mga igsoon nga ato gyung timan-an. Matod pa niya, dili tanan nga magsangpit Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lang naminaw ug nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Ngilingian na sa imong tupad na makasuod ka tag langit ani. Sige tagsimba, sige paminaw anang mga misa, daghan kayong mo subscribe sa akong pila na niroy subscriber aning akong YouTube channel nya napagyoy mag sige og reel TikTok ana. Pero pila ra ka kabuok nato apil na kong nagmisa ang nagtuman gyud kun unsay atong nabati dinhi sa pulong sa Ginoo. Ambot ka ha. O kung sa may mga timaan na kita nagtuman, ang una gyud mahimo gitang kabus. Wa gyud magtuman sa sugo sa Ginoong dili mahimong kabus. Unya inikahimo na natong kabus, moabot dayon ang panabang sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Agar, ulipon ni Sarai og ni asawa ni Abraham, gipamabdusan tong Abraham, ang nagsugo sad si Sarah. Kay niabot na lang og mga 85 years old si Abraham, 75 man to iyang edad, nya 85 na ang 85 na iyang edad. Wa man gyapon sila manganak. Murag si Sarah ba, mura siyag na kanabitang mura siyag na wadaan sa pagtuo nga manganak pa sila. Motong niingon siya, paanakin na lang ning akong ulipon nga si Agar. Ug tuod man nakigdog si Abraham og namabdos si Agar. Unya kay si Agar nahimo naman hinoong mura og proud nga siya namabdos nya si Sarah. More than 50 years nga siging kuyog ni Abraham isip asawa, wa man gyud mamabdos nya siya
makausar man siya gitirahan ni Abraham na mabdos man dayon dato pa blessing o naglagot si Sarah nya iyang gi daog-daog og maayo si Agar nya motong niingon si Abraham ayaw nala nagdaog-daoga maluoy ka na mabdos man na palayasa gusto kang palayas ana haron wa na kay daog-daogon ikarabitay gasulti nga ako ng dulgan o karong namabdos suko sa ka di ba usahay anak na mga asawa no sugo-sugo sa bana o magpa matso-matso ko no dako nakikagtiyan pa matso-matso sa diha maibgan sa noog silingan masuko sad ay panang dakog tiyan kay wa pay makuha niya mag-insert din imong bana mura day ulitaw maglakaw-lakaw makabiktima gina mao sa na mga asawa ingnon sa nas mga bana sa mga dambuhala na mga kaglawas pasiksi sa diha magsigi sa sumba-sumba ang asawa makakita sa dito katropa sa sumba nga mga siksi sa kayo ato ana natirahan sad masuko sang bana ay na lang suko imong tanang gisugo in short ang pagdawat gyud unsay kabubutos Ginoo mo importante motong ni dawat lang sad si Agar nilaya siya nga naghilak gusto na lang sad siyang mamatay giadto siya sa anghel sa dihang nahimo siyang helpless niadto ang anghel niya og niingon ayaw layas balik ngadto kay panalanginan sa kas Ginoo mudaghan pod ang kaliwat aning imong anak bisag anak nis pagpakasala mudaghan sad ni si Ismael pero daghan lang sad ni siya kontra ana mo na kana mga Muslim ato mga igsoong Muslim mo claim na sila nga anak sila ni Ismael or kaliwat sila ni Ismael nya kita kaliwat ni Isaac so ang atong common parent mao si Abraham pulos ta nagtahod ni Abraham na so igsuon ra gina natong mga Muslim pero magsigil away kay maguwang man to pagka 86 years old ni Abraham nanganak si Agar ni Ismael pagka 100 years old ni Abraham nanganak si Sarah ni Isaac nana mo tong kaliwat mga igsuon ang importante dinhi mutuman ta sa sugo sa Ginoo mamusliman o makristyano basta magtuman sa sugo sa Ginoo labi na ginang paghigugma ang pag-alagad sa mga nanginahanglan pulos gyud ta ilhon nga anak sa Ginoo nya makasuod tag langit bisag kanang wa pa kailag Ginoo magtuman anang sugo sa gugma hustisya og pag-alagad sa labing ubos maadto gitas langit mo na diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta pasalamati ang Ginoo kay siya maayo nganong maayo man ang Ginoo tungod kay dili siya maayo lang sa mga taong nagsigig sangpit niya apil na sa tungwa kaila niya pero nagbuhat unsay angay buuan ginas Ginoo og grasya mo na dinhi sa atong parokya daghan-daghan kita grasya nga dawat kay nagsige man sa tagtabang sa mga kabos sa lain sang parokya og sa lain nga mga communities apil na sa atong archdiocese anang nakaingon sa daghan sa tagrasya ang niabot mao sad na ang atong personal nga kinabuhi nilingay mong tupad inamutabang ka nang sigig libak nimo ingna ko no kanang nagsiglibak nimo mutabang ka di jud ko mo balibad oy ako ginang tabangan congratulations naa kay daghang grasya nya kini katapusang pangutana mutabang ba mo mga asawa sa kabit sa inyong bana ug di mo mutabang maliwat mong saray nga giaway ang iyang maid ayaw anak buhata ha kay makontra na tong Ginoo tabangi gyud ang tanan pasaylua ang tanan
himuig maayo ang tanan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang makanunayong paghupot nato sa sugo sa Dios mo'y makapahimo natong masaligon nga mudangop kaniya. Busa moingon kita karon, Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Daigod ng Diyos, Hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton, iyang biyaan ang kasiyaman og siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Og ini kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo og iya kining pasanon og dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala og mga silingan og moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam katao nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dunay duha ka klase sa kasing-kasing na ay balaan nga kasing-kasing, na asay kasing-kasing nga puno sa sala. Pangutan ako no na imong tupad na kumusta man na imong kasing-kasing diha, balaan o bulaan. Mga igsoon, nganong nabalaan man ang kasing-kasing ni Jesus o ang kasing-kasing ni Maria tungod kay ang ilang kanunayng gibutang sulod sa ilang kasing-kasing maog yun ang gugma. Nya ang ilang unang gihigugma way lain kung dili ang Ginoo. Kita usahay ang mga binuhat mas Ginoo mo yatong gihigugma. Mao nang mahimog yung makasasala ang atong kasing-kasing dili balaan. Musugod na kitag higugma sa binuhat sa Ginoo, labaw kay sa Ginoo, awa na gyud, impas na kita diha dapita. Mao na ang atong isipon nga atong magbalantay mao gyud ang Ginoo. Nya kay siya may atong magbalantay, higugmao nato siya labaw sa tanan. Kamong mga ginikanan, dili mo magbalantay sa inyong anak. Ayaw sad mo pangambisyon nga kamoy mo bantay sa inyong anak. Kay murag nilabaw na unya ang imong kaugalingon kaysa Ginoo. Mga asawa, di sad mo magbantay sa inyong bana. Mausad ang bana, dili mo magbalantay sa inyong asawa. Labaw na gyud nga dili ta manghimantay sa atong silingan. Unsa man day sakto? Mga ginikanan, itugyan gyud ngadto sa Ginoo ang inyong anak. Mga asawa, mga bana, itugyan ngadto sa Ginoo ang inyong kapikas. Ayaw na mo pag hasol-hasol ug bantay nila.
Unsa may buhaton? Magsigi ra gyud tag higugma. Nya moingon dayon ta, unya pader ug magpakasa anha diha makita ang tinuod nga gugma. Kay ang tinuod di ay nga gugma matud pa diri sa atong ebanghelyo nakasentro di ay sa makasasala. Di ba ang Dios gugma man unya didto sa langit matud pang San Pablo ang mahibilin didto sa langit human sa pagtuo, paglaom ug paghigugma mawa ning pagtuo ug paglaom ang mahibilin didto gugma. Nya unsa may gisulti ni Hesus nga matod pa niya diri sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam nga buutang mga tao. Pasabot mas malipay gyud ang Ginoo para sa usa ka makasasala nga iyang higugmaon aron maghinulsol. Kaya kani manggong makasasala, di gid na maghinulsol sa iyang sala basta way mohigugma nila. Sigihan na nimog kasaba, sigihan nimog yaw-yaw na musamot na Hinoo na. Muna mga asawa, higugmaa ang inyong bana. Unyag matintal, makapangabit, higugmaag apil ang kabit. Maghinulsol gyud na. Pero dugay-dugay patingali. Pero wa may question og dugay ba. Ang importante nga maghinulsol. Mao na ang sambingay niingon ni Hesus diri nga kung doon na kay usa ka gatos ka karnero unya buutan ang 99 nya ang usa ra gyud buangon biyai ang 99 pangita atong nawala. Ang pasabot ani kalimti ang imong kaugalingon nga kaayuhan huna-hunaa kanunay nga kining ni ang makasasala mabalik sa Ginoo ug unsaon pagpabalik nga ris Ginoo pinaagi gugma. Mao nay gihisgutan diri sa atong unang pagbasa ni Propeta Ezekiel. Di ba niingon siya diri, nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karniro. Ingon nga ang magbalantay sa karniro, mangita sa iyang karnirong nawala, pangitaon ko usab ang ako mga karniro. Unyag makitaan, imong latuson, ay dili oy, niingon siya, kuhaon ko sila, gikan sa kanasuran ug dadon balik sa ilang nasod ug pakanon ko sila diha sa kabukiran sa daplin sa mga tinubdan ug kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhawng mga sibsibanan sa kabukiran. Ako mismo maoy magbantay kanila. Ninduta no? Pangitaon tas Ginoo aron pakanon, aron silbihan. Dili aron yaw-yawan. Kamong mga ginikanan, pananglitan ang inyong anak nabuang nas computer, nya tuas computeran, nya inyong pangitaon, ikakita na ninyo nila unsa may inyong buhaton, pakanon o yaw-yawan. Congratulations kung inyong pakanon. Bitaw na nga naay nangutana nako. May istorya-istorya, may pipila ka mga pare. Naghisgot manggod mi aning usahay magbinuang ba nga mga staff sa parokya. Na ako no staff nila sa parokya, nagbinuang. Ilan ako nung gipailag kaso. Aron mutagam. Nyang utana sila nako, ikaw padre, nakasuway na ka ng staff magbinuang. Nako na, ay, tsaka ng budispalko sa kwarta. Nako, unsa may imong gibuhat? Na imong gikiha? Nako, wa. Unsa man gi tukurag balay nako akong gi palakaw lang nya tagaan og separation pay nya ugway balay akong tukurag balay palitan ako giyuta ha unya nako mao man ay sugos Ginoo na tamparuson imong pikas aping patamparos ang pikas. So unsa may buhaton? Ihatag ang tanang pagmahal sa mga taong
nanikas. Nganong nanikas man na siya sa imong kinabuhi, kay dautan pa ang iyang kasing-kasing. Nya kay dautan man iyang kasing-kasing, imo sa daing baslan og punishment, taga-igugma. Ihatag ang iyang gikinahanglan. Tanawa, di ba, musamot nagkabuang, pero ikaw sad, musamot ka mahigugmaon. Pero sa tinud-anay baya, mga igsoon, 90% ambot og dili baka 99%. Ang taong makasasala kung makatilaw na siya gugma nga tinud-anay, mao nay molimpyo sa iyang sala og magbag-o sa iyang kinabuhi. Mao na nahimong balaan ang kasing-kasing ni Hesus kay makabag-o siya og mga kasing-kasing. Dili matakdan og sala, pero kusog kay molimpyo og sala ang iyang kasing-kasing. So inaot unta kita dinhi, labi na gyud mong mga atong mga benefactors and donors, limpyo mamog kasing-kasing, padayon mog hatag sa inyong gugma dinhi sa atong parokya, pinaagi aning atong mga slots-slots, napamtay mga tukuronong mga balay, na para sa atong mga kabus nga mga katawhan, kasagaran ani nila, di gini manimbang, kasagaran ani nila, di gani ni hapit makailag Ginoo, pero tungod sa atong paghimog mga balay nila, daghan na kay nila ang nakailag Ginoo. So salamat kay ninyo sa inyong mahigugmaong kasing-kasing. Ug ato ning padayonon hangtod mobalik ta pag-atubang didto sa atong mahigugmaong magbalantay. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Matag tuig moadto si Hesus sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig ni Hesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Hesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Hesus sa panon, ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw hikaplaga nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya og miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako og ang imong amahan nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Hesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Gipanagna sa atong unang pagbasa nga niingon diri, mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Nya kini natuman diha sa kinabuhi sa atong manunubos ug hangtod kita karon. Gilingay mong tupad nga bantugan ba ka? Bantugan ka? Kay mahimo man kunong bantugan og tinuod gyud ang mga kaliwat ni Hesus, ang nagsunod ni Hesus sama ni San Vicente Ferrer, labi na gyud sa Mahal nga Birhen, labi na gyud ni San Jose, nahimo gyud nga mga bantugan ug hangtod na gini sa wa nay katapusan. Nakaron unsaon man nato paghimo niini aron mahimo tang bantugan, kinahanglan ang atong kasing-kasing kanunayng limpyo. Mao na si Maria putli ang iyang kasing-kasing, ang mga santos putli sad ang ilang kasing-kasing, mo nang nahimo silang bantugan. Kinsa maning putli o kasing-kasing mga igsuon, kanang wa bitaw magpuyo ang sala sa atong kasing-kasing. O kanus aman ang sala dili mo puyo, basta magsigi taog higugma sa Ginoo, magsigi tag higugma sa atong isig katao. Nilingi ana sa dimong tupad, ing nasigi kang higugma o panagsara. So, kanindot unta, kung ang atong mga politicians kanunay maghigugmaay, pag kanindota ka, mahimo gitang bantugan nga nasod, unya muuswag pagyugmaayo. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Kay kung maghigugmaay na gud ta mga igsuon, ang mahitabo gyud ang atong mga panginahanglan masulbad. Kay ang akong dili makaya man nimo, imo sa kong tagaan. Ang dili sa nimo makaya, akong makaya, tagaan sa tika. Pagkadali ang masulbad sa atong mga problema. Pero karon nga muratag nag-iyahay, nagpinatyanay pag yung uban, pastilan, musamot kitag kaut-ut. Muna din sa atong unang pag-asa atong ebanghelyo, nakita nato ang kakabos ni Jose ug ni Maria. Unya, bisan pa sa ilang kakabos, kamaugid silang mutudlo unsaon paghigugma ang amahan. Og tungod sa ilang pagtudlo ni Hesus nga higugmaon gyud ang amahan, labaw sa tanan. Si Hesus pagka-12 anyos nakahukom nga adto na siya mopuyo sa templo sa iyang amahan nga langit nun. Karon ang mga 12 anyos nga mga bata, mga batanon, dili hapit mo simba lisod kayo. Anha magyampungad sa computer, anha sa cellphone. Ang gibuhat ni Maria o ni Jose, gasigig tudlo sa ilang anak, wa nila palitig cellphone. Wa pa sa tingay cellphone atong panahon na. Wa sa nila palitig TV. Wa pa sa tingay TV atong panahon na. Ambot. Og naa pa baka. Basta wa nila tagai sa mga kalibutanon nga butang ang ila ang paghigugma sa amahan. Mao na nga pagkahuman nila ditog simba sa pangilin, nagpabilin si Jesus. Nya pagkakaplag yung Maria, niingon dayon si Jesus, anhi magyud kos balay sa akong amahan. Wa na lang sad nitingog si Maria og si Jose, kay nganuman sila man say nagtudlo ni Jesus nga maghigugma gyud kanunay sa amahan. Ngilay na sang lingi sa imong tupad, ing na imong mga anak nahigugmas Ginoo. Musta man, asa man magpabilin inyong mga anak karon, sa kompyuteran o sa templos Ginoo. Panagsara kay ko. May gani kay dinis ato man ang blessingan ang mga bata, daghan kay mga bata manimba, nag-anam na jog kadaghan atong blessingan. Karabang maka-feel sila ba nga
nabilong sila sa balay sa Ginoo. Nindot kayo na. Nya mao ni ang atong challenge. Mao ni ang angay untang buhaton gyud sa mga ginikanan aron maputli ang kasing-kasing sa anak, maputli sa dang ilang kasing-kasing o makatabang sa pagpanindot sa atong katilingban. Kaya mga putli kasing-kasing mga igsoon maurasad ang makatubos, makaluwas sa atong katilingban. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Hesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuuran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining pagkahaligi nagsimbolo ni og kalig-on. Si Pedro o si San Pablo, tawag sila duha kahaligi sa simbahan nga Katoliko. Ang atong Ebanghelyo nagsulti nga gitukod ni Jesus ang simbahan, ibabaw gyud ni San Pedro nga iyang gitawag og bato. Okay, kanang Simon man tato iyang pangalan niya, nahimong Pedro or Petros, rock man na siya or bato. Unya gisaad ni Jesus nga dili gyud mabuntog ang maong simbahan bisan pag ang kamatayon maoy mo atake niini. Ang una natong pagsabot makaingon kita nga dili mamatay si San Pedro. Pero dili din na mo'y pasabot. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluwasan nga gihisgutan dinhi makita nato diha sa kinabuhi ni San Pedro o ni San Pablo. Una, wa luwasa sa pagantos. Si San Pedro gipriso, si San Pablo gipriso. Ikaduha, wa sila luwasa sa kamatayon. Si San Pedro gilansang sa krus, si San Pablo giputlan sa liog. Di ana sa atong ikaduha sang pagbasa. Unsa man di ay ang kaluwasan nga ihatag sa simbahan, kaning luwason ta gikan sa kahadlok, sa pagantos o sa kamatayon. Si Pedro
gipriso, relax ra siya. Natugra. Nya gipukaw sa anghel, gipabalik nga to sa templo, nibalik ra pud siya. Si San Pablo gipriso nya giskidula nagkanus apotlas liog, nisuwat hinoon siya ni Timoteo nga niabot na kuno ang adlaw sa iyang kadaugan, nadlampos na niya ang lumba sa kinabuhi. Murabag kalipay ang gibati ni San Pablo sa dihang giskidula na siya nga patyon. Hindi ko no, lingi ako no na imong tupad na malipay kag skedulan kag patyon. Lipay mo. Di man gani mo malipay taktakos trabaho. Labaw na yung patyon. Ang ato karong mga leaders sa atong nasod, ma Marcos man o ma Duterte o ma diri sa mga si tawagan ng ilang lining side. Kumusta ka sila? Ma-national man or ma-local nga leaders. Malipay ka sila paantuson, malipay ka sila og patyon para sa nasod. Murag duda ko, murag dili gyud. Mao na kanindot unta kung makabatuntag mga leaders nga naay kanibang kalig-on sa paghalad sa ilang kaugalingon alang sa kinabag-an nga tao. O mahitabo ra ni kon kita mudawat og mosunod ni Kristo. Mo nang si Jesus ang iyang yung pangutana, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Ang mga tao lain-lain lagtubag, pero ang mga apostoles pinanguluhan ni Pedro, lig-on kay iyang tubag, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ambot kita kaila ba katang Hesus no nga anak sa Dios nga buhi. Kay si Hesus ra ba para sa mga Hudiyo karon anak ra tog panday nga gipatay sa krus. Anak og panday gipatay didto sa krus. Ang tubag ni Pedro, anak sa Dios nga buhi. Mga igsoon, kung mao na ni ang atong tubag, ang resulta sad samas mga santos, samas gidangatan aning atong mga santo sa Pilipinas, San Pedro, San Lorenzo, dili na sadta mahadlok nga mamatay. Di na sadta mahadlok nga magantos. Nahinomdom ko pag ordin ako pagkapari, ang akong kantamisa, pista ni San Pedro o San Pablo, kaning ni arong atong gisaulog 21 years ago. Nana. Unsa may akong gibati sa dihang naghimo ko sa akong kantamisa, dito ko nidangop ni Mama Mary, ang Virgins Guadalupe. Ingon ko, mahal nga Birhen, tabangi taon ko nga di ta ko mahadlok magantos og mamatay aning akong gisudlan nga bukasyon sa pagkapari og kining gasas pagkapari ako unta ning mapuy-an hangtod jud ko mamatay. Sa inyong paminaw 21 years naman ko karon, inyong tan-aw nakapuyo ba ko sa akong pagkapari? Secret. Mao na siya. Unsay atong commitment sa kinabuhi, anha ta diha magantos, anha sa ta diha mamatay. Pero ang kaluwasan nga ihatag sa Ginoo nato, lig-unon ta niya. Mo nang di ta maghuna-huna nga ug magantos na ta nga wa ta tabangis Ginoo, gitabangan ta pero dili lawas nun. Mo na iampo nato nga magpadayon unta ang kalig-on sa atong mga leaders, labi na sa atong mga Katoliko nga mga leaders nga naa karon sa gobyerno, naas mga dagkong posisyon nga lig-on unta silang muantos og magpakamatay para gyud sa kaayuhan sa tanan. Dili mupaantos labaw sa tanan, dili unta sila mupatay.
Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga buktong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Amahan ang naghatag kanato sa kaluwasan, pinaagi ni Hesus, ug gipadayon sa mga apostoles. Busa mo ingon kita, Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga si Leo, ang atong Santo Papa, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian, uban ang kaalam ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi, nga iya ni San Pablo, diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga higugmaon nato ang atong pagtuo, ug magmadasigong mupaambit niini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag ug kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mitaliwana, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo, among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi sa pangama ni San Pedro ug ni San Pablo, imong mga apostoles, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Awit ang taong Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig.
Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Og may laing tinun-an nga miingon, Sir, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod kanako og pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagaran gyud kon kanabitang mag-counseling ko, nya labi na gyud og conflict sa banag asawa. Nya moingon dayon ko, kanang sala sa imong bana or sa imong asawa, pasayloa lang na. Nya moingon dayon og tubag, ako lang paningkamutan pader, dili lang gyud madali, ako lang hinay-hinayon. Unsa man na, sakto na ang pagkatubaga. Di pagid nako sa Hinoon kaya karon pader, pero naa naman na sa akong hunahuna, ako lang hinay-hinayan pagpaningkamot. Sakto dili. Murag sakto. Pero dili gyud. Ang gusto des Ginoo aura mismo or ora mismo. Karon gyudayon. Muna pag-ingon gyud aning tao nga mukuyog niya, mukuyog kuno nimo bisag asa ka. Ingon des Jesus, sure? Ako ra ba? Wa ko'y kapahulayanan. May pang mga milo, kay naapay taguanan nga lungag or sag. May pang mga langgam, kay naay sag nga ilang paulian. Pero ako, wa gid ni siguro. Pasabot, naghimo ang Ginoo sa iyang misyon. Wa mag-agad kung doon na ba siya'y balay, doon na ba'y taong mudawat niya, naabay lugar nga iyang tawgon o iyang pinuy-anan. Usahay kita, ingnon tang alagad sa simbahan. Maingon dayon ta, mualagad ko pero ako usa ning ipahilo na akong pamilya. Ya, once gani nga okay na ni, asagdi lang, naaraman gina ang pag-alagad sa simbahan. Nindot no, kamorong nag-alagad din labi na mo mga lektor o salmista. Unsa man ni alagad mo tungod kay wa na mo'y obligasyon sa eskwela sa sana pamilya. Mga buangon mo. Muna kasagaran ngadto gawas nasod, dili ni ang pag-ingon lang sa pagtamay ba, pero reality ni siya. Nga ang kasagarang mo serve og simbahan kana ra gyung mga retired na mga 70, 60 kapin. Kay kining working class nila dito, busy kay trabaho, why time para usas pag-alagad sa simbahan. Nya usahay sad mga bata, inigabot na mga 14 years old nga nisugod na sad sila og himo sa ilang mga gitawag og personal nga mga paningkamot, amawa na sad na sa simbahan. Mura bitag ang atong hunahuna nga ang kalibutan gasalig nato. Unya kay gasalig man nato ato usa siyang atubangon. Nya once gani nga ma-secure na halad sa tas Ginoo. Mga igsoon, ang tinuod gidi ay ang kalibutan nagsalig sa Ginoo. Apil na ta. Mao na unahon nato ang Ginoo.
Kay kung dili na to unahon ang Ginoo, ari kita siyawa padong. Motong panahon ni Abraham sa Sodom and Gomorrah, si Abraham nihangyo sa Ginoo, Lord, unsa may mahitabo sa dako kayong syudad, imo bagyong sunogon? Kung naa dihay 50 kabuok nga buutan nga nagtuman sa imong sugo, imo ba diyang sunogon ang tibuok syudad? Ingon Ginoo, di nako sunogon tungod sa 50 kabuok. Ingon ana kadako ang mabuhat sa taong buutan, masave niya ang dako daghang katawhan. Yan, sigig bargain si Abraham. Hangtod ni ingon nagis Abraham, last na lang gini Lord, kung naay napu na lang kabuok ang motuo nimo, imo bang sunogon? Ingon Ginoo, dili nako sunogon. Basta naay napu kabuok, sunan kana kadako diay mahimo sa tao. Muna ningon si Jesus, biyain ang imong amahan nga namatay, ikaw sangyaw aron maluwas ang daghang mga tao. Luwason na nimo nga patay naman na usara sad na kabuok, pero sa imong pagsangyaw tibuok kalibutan, at least usa ka syudad ang imong masalbar nga dili mamatay dito sa impierno, kaysa magsigi kag hilak-hilak anang imong namatay nga amahan nga lawas na lang gani na inhibilin. Kana ray imo yung tan-awon kanugon sa mahimo untang bunga sa imong pagsunod nako. Muna ang Ginoo agato siyang sundon, daghan kay mahitabong nindot sa atong kinabuhi. Dinhi sa atong parokya ni sunod magitag ning kamot matag sunod sa Ginoo, kanang inyo mga donasyon, kanang inyo mga kolektang gihog diha sa atong mga pamisa, ato man ginang gigamit para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga projects, para sa atong mga kalihukan. Tanawa ra gud og unsay nahitabo ron sa atong parokya. Nya dili ra sa atong parokya ni naka apil pagyud taghatag ngadto sa panginahanglan sa Archdiocese. Apil na sad ang daghan kay mga parokya o mga religious communities ato gyapong napaambitan. Nganuan tungod kay wa ta maniguro lang sa atong kaugalingon. Mao nang diri say usa niingon, Lord, mosunod ko nimo pero muuli sa kusamo kay mananghid ko, bisan gani pagpananghid di mosugot ang Ginoo. Namo siya, ayaw na. Ako nagoy imong gisunod, mananghid pa jud ka didto nga binuhat ra man nako. Ako mo'y sunda. Nindota no? Gilinga imong tupad. Yung namananghid pa kasi imong bana aron mo kuyog kang father. Yung nako no? Mapatian kita sa bana aning kalakiha. Mao na siya rato nang una-unaon. Kung imo nang gibuhat tungod sa Ginoo, ayaw nagpananghid. Meaning, sa pagbuhat nato sa sugo sa Ginoo, dili na ta maghuna-huna unsay isulti nato sa mga tao. Padayon buhat. Muna dinhi kining atong giingon nga ang Ginoo maayo ug maluluyon, mag-agad ra sad ni nato kun maayo ta ngadto sa Ginoo ug maluluyon sad sa atong isig katao. Pero kita ra gyud magpaluoy-luoy, kita ra gyud mo'y murag maniguro sa atong kaugalingon, ang Ginoo sad dili sad maayo, dili sad maluluyo nato. Kinahanglan kita mo buhat ngadto sa atong isig katao sa mga buhat sa Ginoo. Muna manghinaot ta nga ang ato untang paningkamot matag adlaw, labi na gid sa atong mga leaders sa gobyerno o sa simbahan, magbuhat unta sila, dili magsigig hunahuna nga susunod tuig eleksyon na sad, 2028 eleksyon na sad, kinahanglan mamundo ko karon. Ayaw ana, mga leaders. Trabaho mo maayo, unsay ikahatag ninyo sa atong nasod. Ang Ginoo maura sa imo palambo sa inyong kinabuhi sa sunod panahon.
Tanawa karon unsay nahitabo. Ang mga dinaog-daog kasagaran maoy nidaog atong midterm elections. Ang mga kaning gitawag natog mga banggiitan kunuhay in terms of kwarta, in terms of gahom and influensya nangapildi. Dili na ingon nga final na. Doon na pa'y laing challenge sa mga nidaog. Ang challenge, andam ba mong musunod sa pagkamaayo o sa pagkamaluluyon sa Ginoo. Di gani mo mubuhat ana, igo ramos pagdaog, nya lipay na kay mong nidaog mo, malusno orsad mo, mura og Sodom and Gomora. Masunog ramo, mawagtang sad mo spasing. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, dad-o nato ang ato mga panginahanglan ngadto sa Dios nga atong maluluyong amahan. Muingon kita, Amahan, liguna kami sa imong grasya. Amahan, liguna kami sa imong grasya.